sa ato body. So karon akong gihangyo si Pastor James Domanon nga mao'y magdala sa pulong sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. So, mapungawong unang Domingo sa bagong tuig, mga igsoon. Salamat sa Ginoo kay taliwala sa grabe kusog itong ulan ganina. So, kung pagkadlaw sa iyo sa bunta, kantod. Napong nalaga na stoy, nagkulang na niya po na pagsalamat kay Naajoy. Nakaroon din mga igsoon nga naningkamot. O niya, nata din maghiusa. Aron natong giday, disimba, natong buhay ng Diyos. Amen? So, Happy New Year sa tanan! Kumusta ang bagong tuig mga igsoon? Siguro ang uban karon ilang gilian, ilang Domingo kay nangaligog dagat. Alam mo ng uban kay Family Day, naglaglaan, nag-tour, pero salamat sa Ginoo kay unang Domingo nata karon diri aron nagsimba, nindaig sa tumbuhi ng Dios. Amen. Praise the Lord. So kinsa excited igsoon sa buhaton sa Ginoo sa karon nga bagong tuig? I believe igsoon nga naay mga gi-request ninyo last year nga wala na dawat, but to this year ato na matagamtaman. Amen. Praise the Lord. So siguro dili year nimo ang last year, siguro year of lessons or uban pa nga. Ang uban siguro gi-bless ni Lord last year, but di pa to mao napasay buhaton karong tuiga mga igsoon. Amen. So magsugod na ta. Mura karon pag ugabalik ug wali ba mapila ka Domingo. Kay busy kay ko usa ka buwan ng zero buwa kabarog dire. Gawas atong pag year end lahi man to. No? So salamat sa Ginoo mga igsoon kay na-busy jud ko kay busy para sa kamayaan sa Ginoo daghang mga schedule unya. Sa sunod pa rin nga mga adlaw wala ko kabalo kung sa ang ipabuhat sa Ginoo. Kay ako ni nagpaanod ra ko kung asa ko igahan ni Lord adto sa kubalulong mga igsoon. So, ang uban ko kay mura og bag-o pasad ko nila na sinati pa. Mao na nga pareha tong sa kuan nakabuking ko kamigin. Wala bag-o pasad na sila nakasinati nako last Sunday of the year. Atong Domingo pa no, ang last Sunday ba to? Lagi dito mo nagwali sa Pulumulok, South Cotabato. Unya ay mga naminaw dito mga igsoon nga na-bless gid sila. Glory to God lang no. Gigamit sa Ginoo dito niya. Ang uban nito ni nagkuha tong number na kaning saad sa sila nga sa sunod nga Thanksgiving adto na ko invite sa Agusan, pero dili sa Agusan nga ilang manoy dapit asa na nga. Unsa na ilang manoy? Unsa na bro? Del Norte at sa Del Sur ko. So ingon daw usa ka head pastor nga senior pastor nila nga. Plano mo pastor mao ni ngani lang dunganon daw niya kasi mag-abang ta og gym. Yang imong ganung speaker. Depende na isa kung sa itugod sa Ginoo kay ako bisan naasar man ko niya nalipay sa to kay sa panahon nga wala may dire na may magsige post tan-aw ko na magyapon daghan man nalimba kay daghan ba yung nalimba no kunya murag nalipay ni ba kay bisan dili dito ako nagwali na adud mo mga igsoon mo binay tinuod igsoon nga ilhanan nga mature na kita nga Kristohanon dili ta mamili og muwali. Amen. Kay lahi man nga ang magwali lahi og hiyas lahi ang gitawag sa Ginoo. So wala ko kabalo kung say mga pangitabo sa unahan kung asa ko dalhon sa Ginoo. And aside from that mga igsoon gabi nagdamgo dai akong asawa nga kuan daw kanang ako daw nag-drive og tricycle niya siya ang ipapuli og drive. Kabalo man ano kabawan mo sa meaning na niya ning drive daw siya niya na daw niingon nga di na siya kahimo ng drive tricycle ko na. Pero nakadrive daw siya. So, ministry magyapon na. So, ako kayo ba, may mga time siguro nga, maglakaw ko ang asawa, mabili nila, ano bitaw. Pero mauna mga igsoon, once may tapo sa na siya, ihanay, i-plaster sa natanan sa Ginoo. Kung ako sa nakita, nga daghan na anyo diri, nga naagay potential bitaw, nga naagay hiyas bitaw, nga mudala sa pulong sa Ginoo. Siguro, ang uban ninyo, wala pa mingakang, pero ay declare that this year mao na gani ang tuig nimo igsoon lami ning maabtan tas pagbalik sa Ginoo nga nagpagamit niya. Amen. Praise the Lord. So mag-start na ta. Again, iampo ko may igsoon kay karong Bernes
sigbo ko kay namatay itong igagaw na mo. Unya, katong nga igagaw na mo sa una, murag ning ari na diri naka-eskwela na diri dito. Katong sila si Israel ba? Di ba? Natos dito, di ba? Naka-eskwela na diri. Nahawan. Sila matatanan naka-ari diri ko. Oh, niape punta siya. Diri na sila niya. Namatay lagi, wa kabalo kung sa Erson pero niwang naman to kayo. Niya ilahang naka-decide sila na ako na muwali sa last night before ang lubong kay sa Cardiman. So, usa na sa akong pag-ampo mga igsoon nga ana ko higayon nga maka-share sa pulong sa Ginoo nga makadungog ako mga igagaw. Kaya ang ilang dunggan sa una adik-adik kay ko dito. Dito ko nagagat og soyok no si anyos pa ko. So, baga kay nga napita lokata look. So, i-pray ko yung mga igsoon and aside from that karong ayaw kalimot ha. Di man mo makikuban ako igsoon pero kabalo ko mga igsoon nga daghan kay na bless na to. Dito sa Mindanao grabe bless kay sila. Wa man mo nag-uban ako pero at least titantanan kauban sa kadaugan. Praise the Lord. So, kuha ni siya January 17. So, magsabot pa mi okay sa mga dalo na mo ani kay maura man niya itong dala na babao basi masalang niya kung eksara ni pero wa man goy siya nga na lisensya ba si EJ 17 kuhaon mi sa Port of Ubay 16 sakto yun na kay birthday na ko 15 human mission dayon 16 kuhaon mi ni Pastor Marlon Kutamura katong speaker na to taga Tumbok sa Dawahon Island Southern Leyte speaker ko nila karong 17 pero mauli na po 17 sa hapon kay ako maning namay worship team na uban ako dito kung bakante lang nila hindi man pwede makakuha diri kay Sunday na pagkaugma so di man kauban tatanan pero iampo lang yung mga igsoon kay naibawaton si Lord amen so atong tema karon mga igsoon giuluhan ni ang pagpasa sa baton kailan mo baton or baston kisa na kita igsoon o kanang relay bitaw kanang nailubagagan nga example kanang sa Olympic or unsa kanang marathon man siguro na kanang magpasa-pasa ba? Di ba? Kakuan mo na ginaganda nga ipasa nga nikapot na magbuhat dito ipasa na po no? Kanang tawag na bato na or baston sa uban no? Mao na itong tema ron ang pagpasa sa baton. Okay? Teksto, dos mga hari. Dos mga hari. Wala ko kita naman sa lipod. Salamat dahil sa mga young people na nag-decorate ani atong pagpakan ng Ginoo. Kaya ito ni silang ako ito ni silang ligo ito ni itong niyaging kuhan. Dito nagka-chlorine mi dito sa bungaw. Tungod na ning nalipay po ba? Nga tungod na ning gigimo nila. Praise the Lord. Kaya di wala mo kung miyani pa. Kaya pa-apply pa miyani from Jinsan to Cebu. Nga nagsige na kung tanaw ba kung sa to dito niya. Salamat din sa mga cook nagluto. Brad Jimmy. Apil to. Brad Jimmy. Ha? Baba? O kisa tayo uban to GR. Katong tanan dito nga kuhan, salamat sa Ginoo no? Kay diha gid sila itong mga tayo sa wala. Itong pagpakan di ba Ginoo isa ito. Tanan nga apil ito. Okay, so teksto na itong ito, dos mga hari. Kapitulo 2, versikulo 6 hangtod sa 15. Nag-ulan na po. Praise the Lord. Hallelujah. So, dos mga hari, dala. English pa niya, so dahil Bisaya dali. Dos mga hari, kapitulo 2, versikulo 6. Naging ko na pulong sa Ginoo. Unya si Elias mingon kaniya. Pabiling din kay gipadala ako sa Ginoo ngadto sa Jordan. Apan siya ingon nga ang Ginoo buhi. Ug ingon nga ikaw buhi, dili ko ako mobiya kanimo. Ug silang duha mipadayon og 50 sa mga anak nga lalaki sa mga propeta nangadto usab og nagtindog layo kanila samtang silang duha nagtindog doon sa Jordan. O gikuha ni Elias ang iyang kupo o gilukot o gihampak ang tubig o nabahin kini o silang duha na nabok agi sa uga nga yuta. Sa dihang nakalabang na sila si Elias kang Eliseo, pangayo unsay akong buhaton alang kanimo sa dili pa ako kuhaon gikan kanimo. O si Eliseo mingon, ako naghangyo kanimo nga ipanunod kanako ang imong espiritu sa duha ka pilok. Imagine no, si Eliseo nga hindi pangayo sa mentor. O siya mingon, ikaw naghangyo sa kalisod nga butang. Apan bisan pa niya na kung ikaw makakita kanako sa diha nga ako kuhaon na gikan kanimo,
mahimo kini alang kanimo apan kung dili ikaw makakita kanako dili kana mahimo. Ug sa diha nga sila nagpadayon ug nagsulti dahil sa kakarwahi nga kalayo ug magabayo nga kalayo nga mipulag kanilang duha. Ug si Elias mikayag ngadto sa langit pinagi sa usa ka alimpulos. Ug si Eliseo nakakita niini ug siya misinggit, akong amahan ang mga karwahe sa Israel ug ang mga nagkabayo niini. Ug siya wala na makakita kaniya, iyang gikuptan ang iyang kaugalingon, mga bisti ug gigisi ini niya sa duha ka bahin. Ug iyang gikuha ang kupo ni Elias nga nahulog gikan kaniya ug mibalik pagtindog sa dapren sa Jordan ug iyang gikuha ang kupo ni Elias nga nahulog gikan kaniya ug gihampak ang tubig ug mingon, hain man ang Ginoo, ang Dios ni Elias. Ug sa paghampak niya sa tubig, nabahin kini ug si Eliseo gitabok. Unya sa pagkakita kaniya sa bundok sa mga propeta nga dito sa Jericho at bang kaniya, sila miingon, ang espiritu ni Elias anaa kang Eliseo. Ug sila nangadto sa pagtagbok kaniya ug miyukbok diha sa yuta sa tubangan niya. Manindot ta mga igsoon, magampo ka. Hallelujah. Praise God. Sa mga sa palabing gamahan na naghalandong ng Diyos, tamahan puno sa gugma. Ninitignas kabuntagon, mamalandong kami Ginoo sa imong balaang pulong, nasayod kami ng balaan kinikaayo. Kung sa Lord ako nag-aampo ng imong limpiyuhan ang matag kasing-kasing namo. Imo aming takos o gangayan na mamati sa imong pulong, tagay kita kasing-kasing, mapainubsanon, madinawaton o andang sunod kanimo. Holy Spirit, gi-welcome ka namo, walang ilain, giisa, ang ngalan lamang ni Kristo Jesus. Holy Spirit, ikaw ang among master teacher this morning. Ikaw ang mutudlo namo unsay agay namong pagabuhaton karon Ginoo. Kung wala ikaw, wala kami mahimo. Dili kami makasabot sa pulong ni mo Lord kung kami ra mag-interpreta ni Pusa ang gipangayo ang lamdag sa Espiritu Santo. Kung ang imong balaang presensya ang ulukop aning tibuok dapit ug imong itabunan tanan sa imong balaang dugo Ginoo nga ma-safety ni walay mga distraction in Jesus name. Tagay kalinaw nga mong nahuna Ginoo. Salamat daan sa kadaugan. Amo kining gipangayo amahan sa pangalan ni Jesus. Amen. Malingkod ta mga igsoon. Hallelujah. Again, Happy New Year everyone. Praise the Lord. Ug salamat sa nihatag ug higayon ni ari diri pa year-end party nga naglingaw jud kay dula-dula. Mo ba na late no? So atong tema igsoon giuluhan gini og ang pagpasa sa baton. Ang kaning baton or baston kay mura man mura baston man siguro bitawag kanang sagard bitaw di ba sakto bago mura baston man ano ana ba. Okay? So ako na i-summarize igsoon. Mao ni siya ang story sa usa ka kuan siya sa usa ka kanang propeta kauban sa iyang gitawag og kanang disciple nga si Eliseo. Si Elias ang iyang mentor, si Eliseo ang iyang gitawag og disipulo mga igsoon. Okay? So karon mga igsoon, ako lang i-summarize si Eliseo nabatasan na niya ang sigisig sunod-sunod yun sa iyang mentor nga lang si Elias nga propeta. Dinihugang alagad sa Ginoo. Dili siya gitawag og false prophet nga magsitigna-tagna karon. Nagsitigna-tagna karon, tagna-tagna. Tinuod ni dili ni false prophet kundi propeta sa Dios ni si Elias. Ug naa siya sulugoon o naa siya disipulo nga ginganlag si Eliseo. Si Eliseo mga igsoon na blessed ni sa kinabuhi sa iyang mentor nga si Elias. Mao nang bisag asa siya mo adto magsikig sunod-sunod samot na nga naibaluan ni Eliseo mga igsoon nga ang iyang agalon hapit na kuhaon kaniya sa Ginoo. So kabalo mo siya, mao na nga wa gid siya mubulag igsoon, no? Wala gid mubulag si Eliseo bisan asa padulong mga misyon ni Elias igsoon. May labang sa suba mga igsoon kung uban gyapon siya nakakita siya mga milagro. Kaya katong po ni Elias, iya naman itong ipunal dito sa tubig, yung mapikas, malakaw sila. Naka-experience si Eliseo sa mga milagro sa iyang agalon. Si master, naginganlag si Elias mga igsoon. O tungod kay nakita mga igsoon ni Elias. Anyway, after this mga igsoon natay anointing of oil. Amen. Salamat sa Ginoo sa mga nanimbag. First Sunday of the year, so mao gini nakasanayan ang igsoon nga naay pagbihog. Amen. So mao ni mga igsoon, nakita man ni Elias na si Eliseo, grabe ang hard ba, no?
wala gid siya, dili gid siya mag-give up, nagsigig sunod-sunod bisan asa. Mao na mga igsoon nga naay gibutan diri sa verse sa 2 Hari kapitulo 2 bersikulo arita sa arita sa 9. 2 Hari 2:9. Sa dihan nakalabang na sila si Elias mingon kang Eliseo. Nakalabang na sila ni sa tubig igsoon sumba gipikas pinagi at pagbunal sa upok ni Elias igsoon. Sila nakalabang na sila mga igsoon si Elias mingon kang Eliseo. Panayo unsay akong buhaton alang kanimo sa dili pa ako kuhaon gikan kanimo. So gipadayon na daan ni Elias mga igsoon sa iyang gininturan, sa iyang successor, sa iyang disipulo na si Eliseo. Nga panayo o bisag unsa may mong gusto kay di madugay kuhaon ako nga nandimo. Si Elias mismo kabalo igsoon nya kuhaon siya sa Ginoo bisag lahi na niya nahitabo ni Elias mga igsoon. So kaning gitawag ko experience ni Elias lahi ni sa ubang mga lagad sa Ginoo. Kay si Elias mga igsoon wala ni niagi o kamatayon. Gikayag ni siya, gikuha ni sa nagkalayo ng mga karwari, ginala sa langit. No? Lahi ni siya si Elias mga igsoon. So si Elias aware na kuhaon siya sa Ginoo. Mao na iyang gitagaat papor ang iyahang mentor iyang gininturan ang iyahang disciple nga si Eliseo. Panginaw mga igsoon. Ang kasalanan dahil mga igsoon matagaat papor kaya magsigi kuyog-kuyog igsoon sa alagad sa Ginoo. Magsigi kuyog-kuyog sa kanang bitawng mentor, magsigita kuyog-kuyog kanang leader na to or unsa na maunay kasagaran matagaat pabor sama ni Eliseo mga igsoon. Kaya nakita man ni Elias mga igsoon nga grabe ang fighting spirit ba ni Eliseo. Hindi siya mag-give up, magsigi og sunod-sunod. Bisag ibalibaran ang musunod gyapon. Minsaad siya nga sa naminaw ang sa buhi ang Ginoo, buhi tan duha, buhi ka. Di jud ko mo buwag nimo. Amen. Mao na mga igsoon. So naaday maayong benepisyo igsoon kung kanunay ka mag-uban-uban sa alagad sa Ginoo. Naay maayong benepisyo igsoon kung kanunay ka magkuyog-kuyog igsoon sa dinihugan nga alagad sa Ginoo. Parihan ni Eliseo. Ano, next is mao na ni. Uy, ang yun ni Eliseo nga nakiman. Diba mga igsoon? Double portion of anointing nga gikan sa iyang agalon. Mao tumingon si Elias nga, uy, murag bugat ka na. Lisod ka na yung gipamay, pagkanawa igsoon. Next line, ingon din. Wa ni balibad si lisod ang gipamay, pero wa mo balibad si Eliseo. Naga po pabor, tanawa, ingon din yun. 2 Hari 2 arita sa Jis. Kung siya ingon, ikaw naghangyo sa usa ka lisod ka butang. Apan bisan pa ni anak, dahil condition, kung ikaw makakita kanako sa diha nga ako kuhaon na gikan kanimo, mahimo kini alang kanimo. Murag iyang gi-challenge ba? Murag iyang gitan sa Eliseo ba? Basta magsige ka uban ako hangtod nga kuhaon ko sa Ginoo. Nya makita ka nga sa dapon ko, makita ka kung unsaon mo pagkuha sa Ginoo, mahimo ang imong ipangayo. Murag itagaan bitaw sa kondisyon iyang disciple nga kana bitaw sa man mo sunod jud ka sa Ginoo, gusto jud ka ani ang anointing, sige. Ayaw dyan, give up or something na, o si Eliseo, igsoon, huwag dyan mo give up. Amen? Maotong iyang nasinati ang dili basta-basta ni Hog. Iyang nakitaan, karwahe nga nakalayo, o bikuha si Elias, igsoon, nawa sa iyang pananaw. Kung sa'y nabilin, ang kupo. Amen? So, katong kupo, dili ito aksidente nga nahagbong. Mao dito ay gitawag, o mao niya itong topic na gitawag o baton. Gipasa lang ni Elias ang baton o baston ngadto sa iyang sulugoon o ngadto sa iyang disipulo nga si Eliseo. Kung saan ito po? Arita sa 2 mga hari 2 arita sa 14. O iyang gikuha ang kupo ni Elias nga nahulog gikan sa kaniya o gihampak ang tubig umingon. Hain man ang Ginoo, ang Diyos ni Elias o sa paghampak niya sa tubig. Nabahid kini og si Eliseo mitabo. Bantay ka, naagya to nigson ang power and anointing. No, nagpabiling. No? 15. Kunya sa pagkakita kaniya sa pundok sa mga propeta nga dito sa Jericho at bang kaniya sa lamingon, ang espiritu ni Elias anaa kang Eliseo. Kabantay mo? Nawala si Elias mga igsoon, pero ang iyang spirit, ang iyang anointing,
Ang iyang legasya, napasa niya ang bato, napasa ni Eliseo. Kaya ba mo igsulod sa ininingan? Mauna nga nagpadayon gihapon ang ministry ni Elias. Nga naman. Ipasahan man niya o baston o baton si Eliseo. Kabalo ba mo igsuod, paminaw? Unsa may hiyas ninyo karon? Unsa may ministry ninyo? Usapto ng tamo niya. Kung di na ninyo ipasa, kung mausap ang season sa inyong kinabuhi, patay ang ministry. Kuha ninyo. Di magpadayon. Usapto na mo igsuod kung saan isang ministry. No? Muna igsuod, no? Nadawat ni Elias, Eliseo, ang gitawag og baton, gidawat niya, napasakan. Amen? Iyang nadawat, igsuod, naka-receive siya sa gitawag og double portion of anointing. Ang resulta, ang espiritu ni Elias na alito ni Eliseo na iyang successor. The same ni Moises, gipasahan niya si kinsa may nabasa sa Bible? Kinsa gipasahan Moises? Nga nag-abot sa promised land. Joshua. Si Joshua iso ni tabang to sa pag-ani video. Si Joshua usa ka grabe ka matinumanon or usa ka sa grabe ang submission sa iyang leadership ni Moses kay that time nga gipatungan na niya ilugdo ato ang iyang kay gikapoy na si Moses ug isa si Joshua na igsoon. So mao sa ni si Elias, si Eliseo. Now, nganong sa kanilang tao igsoon kung inyong basahon nga ay mga lain-lain propeta nga tayo. Pero ang gipasahan sa baton ni Elias si Eliseo. Ngano? Una igsoon kay duha mi ka punto akong gibutang igsoon. Nganong si Eliseo man ang gipasahan sa dihok or baton ni Elias. Tungod di mga igsoon kay una si Eliseo man good nagsigig uban-uban ni Elias. Amen? Kanina yung pag-uban-uban tayo sa atong mentor, sa atong leader, or sa atong sa lagad sa Ginoo, or sa tao sa Diyos, na ay benepisyo kay posible nga mapasahan ka sa dihong. Amen? Amen mga igsoon, usahay, makampo ko. Tingin ko, Lord, kanin si Pastor Dumano, bahapit naman ni Murag, imong paon siguro kay Murag, di naman siya mawali niya, hinay na kay pasawag na ang iyang season. Gusto ko Lord nga pumunsa na nga imong ipasa na ko. Nga na bitaw. Pero ako yung mga igsoon, kaning Pastor James ngayong nadungog karon na ako dili tungod kay napasahan ako niya sa baton niya. Kaya huwag pa ko pasahin niya, gupa ang ministry ni Pastor Romano. Kuha ninyong punto na ko. Importante ang pagpasa. Nga nung napasahan man si Eliseo ni Elias tungod kay host si Elias igsoon, Eliseo. Magsigidyo kung panupan sa asa, siguro na yung mga Bible study, prayer meeting, activity sa church, o kung sa'yo buhaton, magsigid kung panupan si Eliseo. May hinundan, inapasahan siya. Nawala igsoon si Elias, pero nagpadayon ang iyang ministry kay si Eliseo nahimong sa ning banggiitan nga propeta sa Diyos. Amen? Ana na igsoon, no? Ngayon napasahan siya, hindi siya kung panupan sa iyahang mentor sa alagad sa Ginoo ngayon sa tao sa Diyos. Okay? Ikaduha, igsoon. Di, ako pa rin igsoon. Explain tayo. Aside from that, igsoon, nga naguban-uban. Wala lang kayo naguban-uban si Eliseo nga nagmaritis. No? Pwede ka maguban-uban, igsoon. Maritis na ba? Hindi, no? Pero si Eliseo, naguban-uban din siya, kinasingkasing na siya, heart, igsoon, nga nagsabitan, siya, nga naman. Kaya di pa lumog-lumog na rin nga, murang paulion sa pero di yun gamit din siya ko. Kapanaw pa ka, namupian mo, magsige yun siya uban-uban, igsoon. Wa siya, patuo, igsoon ni Elias, magsige yun siya, uban-uban, wa siya mupulang sa iyong mentor, mahinungdan, igsoon. Kanang di ka mupulang, igsoon. Kanang always ka support sa iyong mentor, sa alagad sa Ginoo. Meaning, insubmitan ka. Amen. O iyang na sinati ang pinasangit nga dihog, nga napasa ni Elias nga to kaniya. Ikaduha nga inundan igsoon, maulis siya. Nganong si Eliseo napasahan sa pinasahi nga dihog sa iyang mentor, tungod kay si Eliseo igsoon, nagtinunga sa, nag-desire siya. Tanawa ang verse 9. Okay, basahan mo balik. Dos mga hari, 2:9, ingon direo.
Sa diyan nakalaban na sila si Elias tingon kang Eliseo. Pangayon unsay akong buhaton alang kanimo sa dili pa ako kuhaon gikan kanimo. Ug si Eliseo niingon, ako naghangyo kanimo, ipapanunod kanako ang imong espiritu sa duha ka pilog, double portion igsoon. Kung unsa ka anointed igsoon, kung unsa ka tinihugan si Elias, gihangyo siya ni Eliseo, ipapanunod kanako ang kanang dihog imo pero dublihan. So, meaning mga igsoon si Eliseo, nasa desire. Amen? O kabalo kung sa'yo matinguha niyo igsoon. But hopefully, naiuban niyo din nga nagtinguha sa kadlaw. Gaminta sa kulor na parihan ni Pastor James na bayangan sa kadlaw. Gaminta kulor nga anointed no si leader parihan nila ni Princess nila Lindy nila ni Isra. Kung na may uban niyo din sa kadlaw, gusto ko Lord nga mahimong anointed Sunday school teacher na parihan ni kuan. Anointed drummer, guitarist, bass, kaparihan. Anak unta desire day mga igsoon. Dapat natay tinguha kung gusto ka nga mapasahan sa pinasahi nga anointing ni Lord. Amen? Si Eliseo na ay tinguha siya. Iya bangyo, kuyaw pa kayo. Dubliha, pwede ba dublihon mo? Duha ka pilo sa espiritu nga hindi mo ipasa na ko. Ng double portion of anointing apan gigrant na sa Ginoo. Kaya nga naman, kay wakman dun siya mubulag sa iyang agalon o niya nagsigig sunod-sunod. Amen? Salamat sa Ginoo na igsoon ang duhang kabutang nga mahilungdan nga si Eliseo na pasahan. Una, tungod kay wa siya mubulag sa iyang agalon nga tao sa church, sa iyang mentor. Ikaduha mo na igsoon, tungod kay nagtinguha siya, nag-desire siya. Kay si Lord igsoon, dili mo na mugamit na to, dili na mupasa na to, pinasaya nga di ko ukahon kung wala na itinguha ni mo. Amen? The same Eliseo. Now, mag-isipon na punta sa baton. Mao naman ito hinungdan, napasahan si Eliseo. Unsa rin yung baton ni John? Unsa may kong pasabot rin sa bingay magunit? Ako na yung i-share kanina pero akong balikon. Ang baton ni John, mauni siya ang una, ministry. Amen. Hiyas ni mo. Talento nga naan ni mo karon. Gusto si Lord nga nakay pasahan na. Kaya nga naman, season change. Amen? Na yung mga panahon, igsoon, labi na may mga batanon sa worship team, ng mga minyo mo. Importante lang, minyo na ka, worship leader, di po ka, pero di ko motoo o kana bitaw maka-full time na ka sa ministry. Kaya na kayo obligasyon, pamilya, or makatrabaho ba ka. Bisa kung saan yung manage o time igsoon, na-adjog tayo obligasyon. Amen? O dili po pwede mong pasagdan. Bisan pag kita priority ang nimo ang ministry, naagyo na yung mga kalit-kalit na sitwasyon nga di ka pwede mo lead, di ka pwede mo drum, di ka pwede mo gitar, mo baw, di ka pwede mo halik. Pangutana, gipasnan na ba mo gipasahan sa baton? Or na ba kayo iplanuhan nga pasahan? Example si Sim, di na ko rin makitaan siya o Domingo. Pero makita ko sa ilang anak, napasa ang baton. Bantay mo, buhay nyo? Bata kayo ba ang ito? Amen? Mapitang gabi, isinin ko pangutana ng isi, nito may sutulog. Kung doon na ba, higayon, nag-ingat kasi mong mama na musimba ka din. Wala. No? Pero at kayo ba nga, maybe sa pila ka mga tuig ba na isabak ni siya ni Westa. Huwag ka tayo ba nga, nag-pray siya, na sa kadlaw nga makaibaw, kumis ka maturan, yung anak, kay iglesia, isa una. Mga ito nga, na-invite daw siya una, ni Gerald Pinito. Ning suway siya simba ka usa, niya naadik na siya. Mauto ka usa po siya una, ipasahan ako baton sa gitar. Kaya nung doon, gitar ko doon, ipasahan ako na siya baton, mga igsoon. Ministry ng baton. Nga naman, kung di ka mo ipasa, kung mawa ka, guba ang ministry. Huwag ka kabili ng obligasya. Kuha ninyo mga igsoon. Una, nandun, pasahan itong mga anak, pamilya, mga manidukol na to, close, hindi mo. Baton, minigsoon, ministry na. Kanon, maayo kay ka mo gitar, maayo kay ka mo drum, bass, maayo kay ka mo lead. Kung wala na ka, maguba na. Mawa ang momentum. Nga na ay usa ka anointed, nga guitarist, anointed, nga worship leader. Sa Jesus Glorious Church, nawa, asa man, nagisod naman. Ang English, si Pastora Sisir naman, na pasta. Nawa ang ligasiya, wala yung ligasiya o maguba, posible nga, di mapadayo ng ministry. Balik ko na wait sa si Pastor Romano, nagwa pa niya ipasa ang bato na ko. Kitsa niya nagpastor din. Wala. No? So si Tito siguro.
Tuwaan ni Brad Tatoy, di ba? So, sa hinaw na, wata kay ba, no? So, mga mga iso, ipasahan mo niya. Pero, wala pa dito magawat, ano yung mga iso, gagawin ako kayo. No? Wala ko magawat, di ko pastor. Kasi pastor, may partak. Lang yan, mag-police kaya ron, mag-drug protector, o yung libre siya po, yung libre babae. Hindi na may ani. Sige, pasa sa baton, sige kampo, ginanduan eh. Napakasadak na diyan sa inyong mami mo, ako nang ipandungan. Kaya usa ka adlaw na ay mubarog nga pastor sa Clarin, nga ginanlag si Pastor James. O, buhol ba ito, no? Buhol yung ingon nga Pastor James. So, natin buk yun. Sige, pasa baton, sige balibat. Kaya kung gusto, dawaton, tuter ba, dawaton lang, nindot kayo. Sige balibat. Hantod, gilawat na ko. Pero sa paagi nga, sakit, rahit dyan. Padung pa ko i-rehab nila. Nabuang pa ko, iipit, kumayo ba? Pero at least, napasa niya ang baton. Karoon na ako siya tubangan, kaya ipasahan ko. Muna yung hanggang na nagpadayon ang ministry. Amen? Muna iksoon. Kamong na din mga iksoon, gabi na ganina ministry. Example, lain-lain ng taghiyas, naagit ta. Napoy ministry o giving, kaya sa TDC, grabe yung hatag. Ang pag nagkagnaban niya napasahan sa iyang baton. No? Nagsaon ng mga yan na iksoon. Di basta-basta na, gloritogan lang. No? Naagit tayo, naanak to, mga talento. Kaya ako naman tayo, kanina nga tuwang simbahan. Sa panahon pa mo na yung Cersei. Kita may ilado, mga sayo-sayo. Di ba kan? Mga nayo, daw ta pirmi. Interpreted dance. Kita may ginakadagan na, kayo. Tipo klaro, kita may pinakadagan yung people, mga members. Yung mga youth club, daw ta pirmi yung interpreted dance. Yang mga batayan, yung murag ka na, nga bato, napasa na, kaya ito karon. Murag na ang buhay, nakikaan na yung murag na ay, di ini, ikaw na pasa-pasa, siya nga na, kaya ikaw munayaw. Kaya tamburiners, tamburin, kita may kinaunahan din si Clarin. Napasa na siya, kaya nagpabili man. No? Mga mga igsoon nga, kinahanglan ipasa na, mauni ang baton, ministry. Okay? Nga ipasa na from generation to generation. Hiyas ni mo, unsa may hiyas ni mo, na may maya, gino ipasa na. Kaya usa ka adlaw, mawala na tao, mausap mga itong season sa kinabuhi. Walay ni puloy ni mo. Or advisor baka, good advisor, good counselor. Mga ka tambag nga naluya, madasig. Dapat na kay pasahan na. Amen? Kaya mawala ka, wala na tigdasig mga igsoon. Mawala ka mga igsoon na nagpasalamat ko sa Ginoo kay sa pulpit minister nila sa Buhali. Nanay himbarog, asal ka na ang asawa, ako mo nang ipasahan po. Kaya ang asawa, pag pa na sa diri. Di na siya ganahan, Buhali. Hindi ko ganahan, Buhali lang. Kaya nga naman. Kay naanan ng mga tao ni mo, ya ikaw mo ulit mga bagsik kayo ba? Ya isog kayo, ako kay hinay mo. So hinay, di magsilbihan, mo itong ako doon siya, i-carry sa mauni. O nang wali na siya. Yan na po tayo lang napasahan si Princess, na nagawali na po dili. Yan na kami nga planuhan nga pasahan po, huwag mo na nang ipasa sa pagampo. Kanis Juros, kunda. Wala kami kabaw kung saan mga kuwan. Kaya kami mga mga lagad sa Ginoo. Gitanaw na po namo ang inyong mga hiyas o potensyal kung unsay birada bitaw ninyo. Di man jud magsilbi kung ari kichi kay hinay man siya, picture man siya. No? Kaning mo ka diri mga isod kinahanglan mga bagsik po ba. So mao ni usa sa akong gitanaw kani si Dogdoros kay ang iyang hiyas kay asa man ato. Kabantay mo isod mo pandong ninyo mo ampo. Transferring na pagpasa sa anak-anak mo. Amen. Mao na after this natay anointing of oil, unsa man inyong gusto, pwede lang ninyo pumayuas sa Ginoo, samtang magampo may mag-ison. Amen? Mga ison ministry, pasa na, si Juros. Ikaw daw, drummer mo ka. Kinanglan, mananaw na kaling yung drummer, o tagan ba, kung itugod sa Ginoo, nga matug ang Australia, kung unsa ba itugod sa Ginoo, kinsa may mapuli mo. No? Ipasa na, kaya naman, once mawala na ka-ison, tili na, magpadayon ang ministry. Amen? Ana na sa Mixon, ako mga Mixon, naningkamot ko mga ipasa na ko ni kanang ingani, kanang magwali dire kay na naman. Kabantay ko, madaghan kay nanuktok na ko, gapo sa nag-ibati. Kanto na nakitaan ako, katong dampo sa mga asawa, nga ning gihatag na ko niyan, tricycle, siya na drive. Sa asa na ko, yawan na ako nakikini niya. Basi na ako sa Mindanao, na ako sa asa na dapit. Nara ka piningingon ako nga, Pastor, manikamot ni Pastor, nga pagawason ka na ako, New Zealand, invite to, di ka. Ana, dito ako nga ba, unsay, nga tunad-tunad so. Labi na sa panahon karon ni Ison, nga nagbaka ang iligan ng droga. Gamit kay Kuala. Kung ibaw kung sa'yo, asa pa doon niya, na nga pasahan ni Ison. Amen? Again, may lumanta mo. Usa sa meaning sa baton. Unsa may hiyas nga naani mo karon mong ministry. Ipasa.
pangita karon og naay potensyal nga pasahanan. Amen. Ipasa gina ya kamo diri nga mga worship leader, paminaw ko. Namin makita nga naay potensyal sa worship leader i-post na. Amen. I-post na. Kay ingana yun na dapat isol pinasahay ta. Kay bisan si Jesus nagpadayon ng iyang ministry. Kay maayo ang iyang pagkapasa sa mga disipulo niya. Amen. Iya gipasahan si Pedro, si Juan, mga isog kayo. Hantod na ni Pablo. Grabe isog nga naman. Nagpamili ng ligasiya ni Jesus nga naman. Iya manggipasa ang baton sa iyang mga apostoles. Yan si Pastor Romano, ilado ni Esclarin nga tambalan bisan sa pagwalay na kong panglaw na yung mga kailan mo ingon nga di ba mo mananambal na yung papa pastor mo mananambal pastor mo papa kaya nakatambal na ito nakapatambal yan taga isla kung di ko taga Cebu nakapatambal daw yung ilang term nanambal daw di ini mo nampo ta siya daw nakatambalan no? O di ako ito mga ikso nga managan na ako disut kayo pero salamat kus Ginoo kay Murad naay napasa na niya kay musungkol lang Murad mga po masakiton kay napoy di ayo na ayo sa Ginoo so mauna nga napasahan sa dunia ana mga ikso kay ano man kung di na nimo ipasa kabalo ka kung sa talento nimo karon hiyas di magpadayon ang imong ligasiya ministry mamatay ang ministry amen nya mowa ka mga ikso di na ka makitaan di ka may nuluman pero kung imo nang mapasahan, nya maayo nga pagpapasa nimo. Kay di man pud ka mudaog kung may igsoon, kung di mo maayo pagpapasa kana bitaw contest og dagan kana reli. Kailangan lang exam, tan-aw mo sa YouTube na ilong dagan nya nay reli. Maayo paro mo din pasa kay naman hantong. Bisan pag maguna sa dito, pero wala na baston pilde. Magmatter ani maayo pagpapasa. Kung maayo imong pagpapasa imong baton ngadto sa imong mga anak or sa imong kaila, maayo pagkapasa, posible nga ipasa sa naniya, magpinasahay ka, mao nang magpadayon ang bulaton sa Ginoo. Amen? Igsoon wa kang iluwas igsoon nga maglingkod na. Mao na yung una nga meaning sa baton. Ikaduha nga meaning aning baton nga ipasa na to kay lain, kaluwasan. Amen? Isa na may nakashare sa uban sa bugmas Ginoo. Ipasa na igsoon. From the book of Genesis pa lang igsoon, ingon ang Ginoo, no, nga kuan si iyang ingnan si Adam and Eve nga multiply. Amen? Magmabungahon. Nya gari ka sa New Testament, kita sama ta sa sanga. O si Kristo ang atong punuan. Kinahanglan ta magmabungahon, gitawag ta to become fruitful. Amen? So, di man ka magmabungahon igsoon kung ang kaluwasan nga imong natagamtaman, dili mo ipasa. Ang kaluwasan sama na sa baton, pasahi, imong anak, pasahi, ang imong higala, imong classmate, kauban sa trabaho. Ayaw ka, lipay yes. Salamat sa Ginoo, nagabaton ko kaluwasan. Yes Lord, salamat Ginoo. Ako ba, nagpabili tayo, maplahubog, nalikadit ako na, nakabing na ko, luwas na ko. Huwag kayo ba, kanang kaluwasan, sama na sa baton, ipasa na. Kaya huwag ka giluwas nga mag-inusara. Apan giluwas ka sa Ginoo, aron mo sanay, magmabungahon. Kung sa'yo nung dali, nga tabihan kayo sa Facebook. Ikso makabless, nanoroy sa SM Jensen. Niya ko kay sige ulang-ulang ka dito. Ano mga buwan ako mga SM Jensen. May pinagdako sa Jensen. Sige ulang-ulang ka, biyay doon lang balaki bayan Look, pastor di pa siya kidugay siya andoy makita ko sa supay. Abi mo pastor, usa ka nga gigamit sa Ginoo para mabag-o ko. Di ba makabless? Bato na ako sa social media pero namasa ko baton sa kaluwasan, mga mensahe sa paglaom. Ako, pastor, kita mo nag-post ko katong laki nga, mabuon. Grabe yun siya, pa-picture siya niya. Ingon siya sa adlaw, pastor, man namin buhon, nag-set up namin nga makikita ko nimo. Dugay ako nagplano makikita, pero wala tama, pastor, minapay ka din. Ulo, salamat sa ginawa itong picture ni, no? Ipasa ako ang kaluwasan. Kami, na yung mga adik-adik din, no? Sa una, ipasa na ito ni sa mga swamo, no? Kay, parang kahanta mo, no? Mga igsoon, kanay mga naibistyo, sa una. Dili na nagbisyo na nag-enjoy. Kasi mo ito na. Kabalo mo nga nagbisyo na sila para malipay sila, komportable, pero pinurwa na sila malipay. Di na maihap ang midoon na mo pastor o saon ng gawas ko sa illegal na droga. Kapoy na kayo. Loy akong pamilya, loy akong anak. O di ko gusto nga magdako akong anak, may bawaan kong adik-adik, bisyoso akong amahan. Amen. Ang batong nato, mga adik-adik sa una, ligon, ipasa na to na sa uban. Amen? Kaluwasan. Yun sa kapagbago sa Ginoo, bato na ibasa na to na
Giunsa si Brad Carlin pagbago sa Ginoo sa iyang pagkapalupalubog sa sunod na gawin, ipasa na sa laing palahubog. Itik-witik na gud. Amen. Mao na gusto sa Ginoo. Kaya naman, moabot ang time mo taliwan magita sa tuwa. Di kita mulungtan ini kalibutan. Mga matay ta o mausab ang season sa pagkinabuhi. Pero tungod kay naa kay napasaan sa baton. Makabilin ang ligasya na malipay na ipangambok pa ka kato si kagawad. Karling mao dito inungdan nga nabago ko sa pagkapalahubog. Kay bisag sige kog takay na sa tapan di jud mo siya bisag usa na magsige wali. Hantod na butlan ko, hantod nakakaplat ko sa kamaturan, hantod nangalangan ko sa Ginoo nawa akong tanang bisyo. Wala naman ko kakita niya karon pero naa siya nabilin ako katong minsay katong baton niya ipasa buto niya. Mo nang paminaw mo mao ni naay Ginoo nga mubag-o ipasa na buto niya. Amen. Mao na siyang bato ni Ginoo. Kita tanan luwas na ta ning tuo man ta Kristo. Amen. Dito mo tanan. Wa man siguro naglingkod ring ang dituohan nga manluwas si Lucifer. Si Jesus gina. Now, kay luwas man ta nagdadala na tag baton. Kaluwasan. Kinsa may sahan ni mo na or imo na ba nang gipasa sa uban? Bahala di doktor. Kay kasagaran na ba kaya kita labi na mga swalong sa una? Katawan. Nagwali-wali po kaniya. Bahala at least ning try ka pasa. Basin usa ka adlaw kanang malikoy na siya, ma-depress na siya, iyang dawaton tong baton kay nakapugas makabinhi magulad. Pananaw so, ano ko nawata? Ha? Pastor. Gusto panahon nga ilan akong i-rehab. Tingnan ako mami nga, wala dyan kay life choice, kaya do, marihab na ka. Kaya wang mabubuang naman ka. Nakailundom na ko sa baton. No? Nakailundom ko sa mga mensahe. Kurang na-recall ang mga times nga nagwali si ako papang na iso, ni naay Ginoo nga mubag ko, naay Ginoo nga mo ayaw balatian. Ako, wala ko masakit. Di ko masakit to physically, pero masakit to na kung talaga ito na tayo. Kaya lulong ko sa illegal na droga. Mo to nga, akong gidawat ng baton. Huwag na ako sa inyo matubangan karon kay napasahan ko. Amen. Igsoon ayaw itugot ng inyong talento, hiyas ministry, di na nimo mapasa. Huwag ayaw itugot ng kaluwasan ng imong tagamtaman, di nimo mapasa sa uban, sa imong pamilya baron, sa imong anak yun ang kagaran. Gingan ako si SK, murag adik na kay ka, tab ni mo sukan na honor ka. Kunya mo sukon-sukon na lagi ka usahay lagi. Ikuhaan ang tao. Kaya gusto ko nga magbalik ka, magsige ka share na. Ito ako sa hindi pasapot. Kita na buhay ta sa grasya sa Ginoo, ang ina ng anak. Huwag tayo mga trabaho, pero di buhay ta sa Ginoo. Sa unang, luwi kami, pobre kayo ta. Nalang binasisihin mo kami sa unang, mga baga-bagar, mga may baga sa tingan. Mawalay kuryente. Ingagi dyan may ubluwi, kadihat, ito tanong. Pero di rin, malupitaw. Ni kanipaan ba? Ya, ning inday na buko kanipaan, tapi dito daghan yung kanipaan dito. Silingan namin nga sa dito. Kasi loy ito kayo mga ginabuhi, ano maluring din dito. Loy kayo, ang gingan sa iski nga, kita karon hayahay na kita kay magpuan ka sa lamisa, lain-lain ang sudan sa panahon namo, mag-ilog mi sa buwan. Niya ko kay marama man ko kayo, halis na ko, kuwaon na ng buwan. Kanahan mo ka ng goodbye my head, lami mo ka na. Nagsinugba, niya tinawag mi, kuwaon na mo na. Buwan niya, itabuhan mo sa ilaw sa kanon, akong tabunan. Ya, bahay, oy, nangyari yung extra, nana, kay mag-ilog mi, kay lisod kayo sa una. Pero karon i-bless sa Ginoo, imagine, daghang kay pagkaon, na kay mga gatas, pili lang ka mailog sa kumsa, inikukam mo sa rin, huwag yun ka, nahukti, og soda, makakaon ka, maunang kinahanglan ka, magpagamit sa Ginoo, ibasahan ako sa bato, so. Amen. Kay gusto ko nga, bisag dili pa siya mag-20, makitaan ako siya na muwali. Ingana ba yung pinuha sa inyong anak, o sa inyong mga kaila, ipasa na to, igsoon. Kaya usa na sa rason sa Ginoo, kanang giluwas na, kay naa kay pasahan sa baton nimo. Mapagkat tayo nga mawala taning kalibutan, magpadayon ang imong pagkaikaw nga duol sa Ginoo, kay naa kay napasahan. Sapot si Dimdim. Mapagkat tayo nga, wala kay ba, pero hapit ang pamabalik ang Ginoo ko, tanawa ng palibot ko. Naglibog lang mga tao niya, so pag nasod doon kay nanay, ang na yung na bawaan sa testimony sa pastor sa Jinsan, nakoy ka istorya. Upat daw ka countries naron ang ning agree anang kanang itong ID ba siya? Kanang digital ID. Kaya kuyaw na kay na mo may conditioning ba? Padulong na ta sa New World Order kay si Juan kay Pastor Manon. Expert man siya nga gitawag og mga rapture, no? Hantod niya di ko kalimot sa ingon ni Raymond sa una. Dugay na to. Kanay kauban na dito sa Norway nga mo train ko no kamot malayan na oh. Ano na kamot ba?
Di na, kinanglag mga kon. Ang nara dito. Sobra kayo, padung-padung na, murag hapit na mabalik. Ang ginoo, ay so, pimindot, ikso nga mabalikan, ta, nga namasa, tag mga batong dito. O, ipatag ka lang, di mabalik dito. Kana bitaw, example, si Dimdim, example nga, wapot ang season sa iyang kinabuhi, nga mawala siya diri sa buhol. Pero iya bang napasahan sa iba sa baton, pwede si iba, worship leader niya po natupuhot, lami na tingog, nga na bitaw, nakay pasahan, dikso. Unsay mong talento, hiyas, ipasa na. Kung imong hiyas na yung people, kuhan ka, kamay po mga yun, nga grabe kasi hinglo pa. Pamasa po niya, kay tagsar ni nga ministry. Amen? Kaya kasagaran mga iso, pag ministry ka na ka-adre, worship team, ka na magtudlo wali, pero what's yun, kapantay mo, pwede ko ma-apply natin map, wala, ministry na. Na ako'y nakitaan ng mga lagay sa Ginoy nga grabe ka-anointed, mga Amerikano, nakabasa ko libro ba? Sukuan man siguro to. Reinhard Bunke, o si Charles Spurgeon ba? Ano si Charles Spurgeon? Basta, wako kato, kisa na nila ng mga datong tao sa Ginoo. But before na sila nahimong panggiitan nga lagay sa Ginoo, team map daw na sa church. Di ba? Ministry na ko, kuyaw ka na. Kung tagsara ang nakabantayan, tighain lang si Ar. Yan ay usap na iksoon. Tig-arendras bangko. Karon grabe na ipauswag sa Ginoo. No? Nabuhi pa na siya. No? So, mga mga iksoon, no? Kita kadausa natay mga gida nga baton. Amen. Ako pamutana, gipasa na ba na nimo or nanakay nakita na angay pasahan? Pasahi. Niya pasahi po ito angayan. Kay si Elias, iyang gipasa ni Eliseo, kay ngayon man si Eliseo. Huwag man niya gipasa sa sama ni Judas. Delikado o si Judas, sama si kinaiyan ni Judas yung pasahan. Kay si Judas sa mga disipulo, mauntoy si Christian. Kasayang nga ng mga nausik manariha ang kahumot, anay baligid, pag Judas na. Delikado, maunay pasahan. Siya din nagwali ang bishop, itsoon sa Pasigami dito sa Dumaguete. Kuya siya gwali? Anak siya. Kung naman mga membro sa bahan, nga magsipangutana, nga ata din mong piring, nga sa ko, magsipangutana ko ba? Nga no, si Pastor Bago, hindi pulo, mula ka nakuha ng tayo ba? Pagampo nga mawana! Te kuya, buong bishop, parang timaw na yung mga hinungdan, nga makapugok sa panalangin. Kay mailahan na ni mo nga ang heart is, kanang nadyo siya, kanang sabot dito siya sa gibig. Di na bilang mangutana. Kasabot man siya, nga iya, gigan si Ginoo. Bala na, mingawat na tuluban mo na. Pero once kasabot ka, igsoon kung unsa ginang gitawag o gibing, panghatag, pagpasidungog sa Ginoo. Hindi na ka question. Ang ba na bago lagi? Ay, si Pastor James, bago, talaga. Pero hinatag niyo mga igsoon sa mga na-bless na ko. Nakapagod ko sa Facebook, dagan kayo, kung naglima, kung paristan, patos. Gusto na rin ang ganahan, panghatag ang tanan. Tanan, bago na ko, na yung teammate na ko, igsoon, retired colonel. Dumaguete. Dito siya naging-mate sa Bais. Asing biugad siya, kung gingon mo din. Ang ilang pastor, estudyante na niya sa Bumuna. Kita mi na, dito, nagdala siya pick up. Dito kita, anak siya. Uwa mo kayo, makikita may yung pastor yung magpa-picture ha. Palit, tripulo, palit siya dito. Yan ito. Kaya mga gisulog na ko iksoon, natuon, nagupan, nga dato ka na. Dahil siya sa Ginoo. Mga hinatag na, tanan, mga iksoon, bisan ka ng mga financial iksoon, wag may kaila sa uban, tingala lang eh. Pero nahitabo na kay among ipanintamutan na magmakinodaanon may sa Ginoo. Ningwali ko ninyo nga kung motibo pang Ginoo. Dili kay malamilamian buwali ang opening no wa na nakuha na. Ang uban ingon na pangwarta ilahar pa na una pero tinuod ang tanan grasya sa Ginoo di punta magamit sa Ginoo kung atong motibo kwarta mo. Di ko ingana mga eksor. Kani ako pamahala na ni kay ako may napasahan sa baton sa akong amahan sa kanunay panambang Pastor Romano. So kung gina nga sa mga tudo na ayaw pa trabaho atong pakiko ng Ginoo nga pinutan na ito. Ato siya ihagit o pinungo din mga sa mga tapasanti. No? Kami, wag kami mga trabaho tanan, pero tanong, nakatungkod ang simbahan ng inyo. Nakabalay, nakabayad, ibabaw, 8K ang monthly. No? So, mga igsoon nga, na-ay reward, na-ay panalangin. Once, inuno na itong Ginoo. Again, ang mensahe karong kabuntagon, may tungod sa baton. Ministry, kaluwasan, hiyas, talento nimo. Kung di na nimo ipasa. Kung di na nimo ipasa, dili magpadayon ang ministry sa Ginoo. Dili magpadayon ang gipiyan nga naa sa Ginoo nimo. Ato nang ipasa igsoon aron makabilin kang ligasiya
Si Jesus, before siya nikayag sa langit, sa diyang nabanhaw siya tulog adlaw, iyang gipasahan ang iyang mga disipulo, mao nagpadayon ang ministry sa dito. Kung wa mo ipasahan, then, posible maundan kung unsay gipiyang ni Lord din. Manindot ka mga igsoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. So, atong awitan ang Ginoo mga igsoon niya. Karong kabuntagon, mao na ni natay anointing of oil. Usa mga yun din diri lang sa bangko. Puro pariyon diri. Pariyon lang. Okay. So, pwede mo mawari igsoon ng do kalinya lang. Tapos sa kasa sa do kalinya. Masud pa ni do kalinya ta sa man. Kay natay anointing of oil niya. Paminaw mo namnama ito mensahe karon about anang baton. Aside from that, unsa man ang inyong gusto may tabo this year. I believe, karon nga year, challenging ron kay nagkalahit yun ang dagan sa kalibutan. Every year, murag ning level up ang kadautan. Unsa may gusto ninyo may tabo this year. Blessing financial. Unsa man mga klase sa blessing. Expect it as we lay our hands. Amen. Expect lang. Ikaw namin mapandong. We release the blessing. Unsa ang need ninyo, mga iwa sa Ginoo. Amen? Kayo nga tuloy, katuwa namin so. Maybe last year, failures. But this year, kadaugan na runin mo. Maybe na nag-expect last year na may tapok, pero wala na tapok, pero karoon na buhaton sa Ginoo. Amen? This year is a year that full of hope. O kang Ginoo may atong paglaom. Dili pa wala yung tanan, ano ba kawa yun, hindi ko I-expect, pag-expect ka rin na year igsoon. Nga may tapok, ang imong ipangandoy last year, kawa na itapok. Salvation ba to your whole family, o sa man? Karoon tuloy ka, masinati na nimo. Siyang mag-awit ka mga igsoon. Hallelujah. And then, ako mong gihangyo nga ari na talumpay. Wa man tayo communion ron sulod sandira niya. Yang yes Pastor Romano, ari. Awit ka lang ano? Wala aron ma. Kita doang kaya magstorya mo ko. Sige, ari lang mo exon. Anak lang siguro ani na. Or kung di masud ari mo pa anak. Basta kay natin no hindi ko pwede again. Exon mag-awit ta sa Ginoo niya. Just expect a miracle this year. Tuloy, kanay madawat, di mo karoon na pinasahig. Kung unsa man ang awa na dawat na tuman last year, may tapong na karoon tuiga. And sa uban ka, gusto na karoon tuiga, magamit yung ka sa Ginoo effectively. Pwede nga ka na ibang i-expect. Unsa man, may parawas sa imong mga anak, financial ba, maimpas na ng utang, unsa man mga igsoon ka, gusto ka mahawas o imo masinati karon ngayon. Just expect it this morning. Naibuhaton si Lord sa imong kinabuhi. So, mag-awit na ni Igsoon. Hallelujah. Hallelujah. Itong awitan si Lord sa kasi. Hallelujah. Kaning awitan Igsoon is pinitik. Kung anong ikagta ganina. Wala lang yung paglabong karugtuig ka ang Ginoo yan. Kung last year, na may times, igsoon ka, nawala yung paglabong ba? But this year is a year that full of hope. Naibuhaton si Lord ni mo. Hallelujah, itong awitan ng Ginoo. Mga bata, pwede mo rin tuman. Dali. Sa tanang panahon, O Diyos. Yes, Lord. At ka, tapos ka sa